Alang sa unang balita, ana sa luwas nga kahimtang ang 28 ka mga minor de edad nga nanghahilo sa isdang gikaon sulod sa shelter nga ilang gipuy-an. Nasayran nga niadtong Sabado human sa paniudto nadala sa Cebu City Medical Center ang mga minor de edad human gituhuang na biktima sa food poisoning. Gitugan ni Dr. Esther Concha, ang pangu sa DSWS, nga adunay 36 ka mga minor de edad ang nagpakita og sintomas apan 28 ang medyo nabihan moong gida sa tambalanan. Human maatiman sa mga doktor na hibalik na sa normal ang ilang panglawas. Gikuha na sila og swab sample alang sa dugang nga eksaminasyon. Ang isdang budburon nga gilutong iskabetche ang nakaon sa mga bata. Posibleng ang problema sa storage ang nakaingon sa pagka-contaminate sa mga isda. Tungod sa nahitabo, gikatakdang mupalit og mas dako nga freezer nga kapunduhan sa mga food supply sa mga bata nga anaa sa shelter. May namuha na ay nangatol, langaw, ilang bakba, then ang uban nagsuka din sila. So katong sige suka mo to atong gipapaadmit sa siguro. And murag ang storage sa isda. Wala kaayo mga ba? Yeah, gamay ra man gud ilang rep. Then puno kaayo bitaw. Okay. So dili sa cope up.